Human sa kamatayon, hukman ba dayon ang tao? Mayong adlaw mga kaigsuonan. Si Kristo mubalik aron paghukom sa mga buhi o sa mga patay. Mausab kini ang giskutan sa mga propeta hangtod ni Juan Bautista. Ug unya si Kristo mismo nagiskot usab niini. Sa mao nga pagtulunan nindot sa kaayo nga tuasad nga makuha sa atong pamalandong nga dunay paningil, dunay gyoy katapusan, dunay giingon. Bisag unsa pa ang imong gibuhat, matago or dili, moabot ang panahon nga kining tanan mayagyag at ubangan sa tanan, ilabi na diha sa Ginoo. Judgment Day. Way matago sa Dios. Way malimod sa Ginoo. Unsa ang naa sa atong kasing-kasing, unsa ang naa sa atong una-una, kining tanan atong iyagyag o kining tanan panilngan ta sa Ginoo. Mabuhi o patay, why exempted ni ining panahona. Bisan ang buhi, bisan ang patay, inigabot ni ining panahona, unsay atong nabuhat, unsay ato nga nahimo, ang Dios maningil, ang Dios mangumusta, ang Dios mopahinumdom sa kadausa kanato sa gilitok ni Kristo samtang buhi pa siya o hinumdumi, dili ba? Na hinumdum mo niini. Unsay imong gibuhat sa kinaubsan sa imong igsuon, imo nang gibuhat diri kanako. Dili ba gipahinumduman usab kita? Bisan unsa kagamay sa maayong buhat nga atong nahimo, ang Ginoo dili malimot niini. Tinuod makasasala ta. Tinuod madugmo ta. Tinuod masipyat ta. Let us just maximize our good works. Do more good works, acts of charity, acts of mercy, aron inigabot nining maong panahona, dili ta mauwaw, dili ta mahadlok, kay lagi, doon na tayo gihimo nga maayo. Mao na nindot sad kayo sa nga tanan, mga kaigsunan, ng atong motivation diha, ako ning gihimo sa ngalan sa gugma nako ngadto sa Dios, the commandment of love. Ako ning gihimong mga maayong mga buhat alang sa kahimayaan sa Dios for God's glory. Aron ang akong buhat nga mga maayo mahimong kabahin sa ako usab nga kinabuhi. Aron inigabot sa panahon sa ikaduhang pagbalik ni Kristo, isip maghuhukom, isip nga maoy maghukom kanako o kanatong tanan, at least doon na tayo naong nga ikaatubang kaniya. At least dili sad ta panguyawan, dili ta mahadlok, kay lagi ang atong binuhatan nagsubay man sa gugma sa Dios alang sa iyang kaymayaan. Among langit nga amahan, mapasalamaton kami sa imong pagpadala usab sa imong anak, pagpahinumdum ka namo
nga siya mo balik aron paghukom sa kadaosa kanamo. Tagaimi kanunay sa kadasig sa paghimo og mga maayo aron sab kaming tanan makatagamtam sa kahimahayaan diha sa langit. Daghang salamat. Mayong adlaw mga igsoon. Ako si Jaime Pagal, usa sa mga lead minister diri sa San Vicente Parish, San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Ang atong tema ron mga igsoon, kining unsay husto nga pagpangandam, unsay angay nga buhaton sa dili pa maabot ang paghukom. Para nako mga igsoon, una gyung pagabuhaton ang pag-surrender sa atong mga sala ngadto sa Ginoo. Magkumpisal ta. O kaduha, mga lagad sa Ginoo. Kung sa iyang katawhan nga mapaubsanon. Ikatulo, magday sa Ginoo sa tanang grasya nga iyang gihatag kanato, ato siyang pasalamatan. O ingon man o tuman sa tanan niyang mga pagpanudlo sa simbahan. O dinhi na lang kutob mga igsoon. Salamat. Daigon ng Diyos. Hallelujah. Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang hugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kaniho. Nga igsoon, naa nata sa ikakawhaag tulo nga Domingo sulod sa tuig. Nya padayon tang magampo sa Ginoo alang sa pagkasulbad na niining atong giantos karon nga pandemic. Hinaut unta ang Ginoo pinaagi sa atong mahal nga patron San Vicente Ferrer muhatag na og kasulbaran niini maong pandemic nga COVID-19. Ato sang ipadayon sa pagampo dinhi ang atong mga benefactors, mga donors nga unta hatagan sila sa Ginoo sa ilang mga panginahanglan. Labi na gyutong mga nag-antos karon sa mga sakit o sa mga krisis sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako o yamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos
ug kaninyo mga igsuon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Himaya sa Dios didto sa langit o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios among Amahan, tan-awa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo, atagi kami sa matuod nga kagawasan ug dad-a kami nganha sa langit nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Giingnan ako sa Ginoo, busa ikaw utaw, gipili ko ingon nga magbalantay sa nasod sa Israel. Ang ipasulti ko kanimo, mo'y mong isulti kanila agig pasidaan. Kun moingon ako sa usa ka taong dautan, mamatay ka gayud, ug unya wala mo siya pasidan-i sa pagbiya sa dautan niyang buhat, mamatay siya nga makasasala, apan ikaw ang paninglan ko sa iyang kamatayon. Apan kung gipasidan-an mo ang makasasala sa pagbiya sa dautan niyang binuhatan, apan wala niya kinitagda, mamatay siya nga makasasala, apan wala kay tulubagon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isangyaw ta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon og mga salmo. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba, mangluhod kita atubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato, kay siya man ang atong Dios, ug kita ang katawhan nga iyang gidumala, ang panon nga iyang gitultulan. Kun karon
karon mamati kamo sa iyang tingog, ayaw tig-aha ang inyong mga kasing-kasing sama didto sa Mereba, sama sa adlaw ni Masa, didto sa Kamingawan, diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila kong gisuta, bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-ahang inyong mga kasing-kasing. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ayaw pag-apo sa utang, gawa sa utang sa paghigugmaay. Ang nahigugma sa iyang isig katao, nakatuman sa balaod. Ang kasuguan nga nag-ingon, ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog. Kining tanan og uban pa, naglangkob sa usa ka sugo. Higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Ang nahigugma sa iyang isig katao, dili gayud makaako paghimog dautan sa iyang isig katao. Busa, ang paghigugma mao ang katumanan sa balaod. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manawsag kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya o pakita siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo aron ang matag sumbong kamamatud-an sa duha o tulo ka saksi sumala sa giingon sa kasulatan. O kung dili gyud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. O kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis. Ug busa sultian ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit, ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Ug sultian ko pagayud kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kay kun may duha, kun tulo nga magkatigom sa akong ngalan, atua ako uban kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Jesus. Na ay nindot kayo nga pasalig ni Kristo sa atorong Ebanghelyo, nga common sa gay natong nabati. Ambot lang kaha og nasinati ba? Kanabitang ningon siya kung sa to tong dayon katapusan sa Ebanghelyo ba? Sultihan ko kamo kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Naalang kuno'y duha ba nga magkauyon pagpangayo bisan unsang butanga, ihatag kuno sa amahan dito sa langit. Yang sumpay ani kay kun may duha
kun tulo nga magkatigom sa akong ngalan, atua ako uban kanila. Nakasabot mo ani? Sure? Nindota na, kung doon na lang kuno'y duha nga magkauyon, kanang word nga magkauyon mo importante. Magkauyon ba? Dili magkasupakay. Sa inyong balay, pila ka buok gapuyo? 11 duha. Kaya ang asawa day og ang bana. Nya kumusta mamurong banag asawa? Nagkauyon mo kanunay. Magsupakay na gani mo, awa na, forfeit. So kinahanglan magkauyon yun. Mao may kondisyon. So nindot kay paminaw no, duha nga magkauyon. Ang tanan ihatag basta magkauyon lang, duha ka buok. Unyag magkasinupakay, awa na, di na ihatag. Nakaron unsaon man nimo isip asawa nga magkauyon ka og ang imong bana nga nangabit man siya. Unsaon man nimo ana pag-uyon niya? Unsaon man niyo pagkauyon nga nangabit man siya? Or ikaw bana, unsaon man nimo pagkauyon sa imong asawa nga palahubog mo kay kastanan? Di ba? Nya unsaon man sad nimo pagkauyon sa imong bana asawaha ka nga libakira mo igastanan, silusa man kay ka. Porti man nimong malditahan. Magkauyon pa kamo ana. Oh, mao na siya. So haron day magkauyon, tangtangon ang mga babag sa panag-uyon. Ug unsa may babag sa pagkauyon nato, ang sala. Muna nga niingon diri sa unang pagbasa si Propeta Ezekiel, basta naa gani kay igsuon nga makasa, ayaw gyud pasagdi. Kay usahay gud mingon mata, ada pasagdi na. Pasagdi. Di ba mo day na? O di man gyud ka na maminaw, pasagdi. Oy, dili mo uyon ana ang Ginoo. Basta imo kuno nang pasagdan, pasabot ba di na ka mangilabot niya, di na ka maningkamot nga mabalik siya ngadto sa pagkatarong sa kinabuhi. Inig kamatay kuno ana nga makasasala, maadto nas impierno, apil sad ka. Oh, na siya. Muna ako din di jud ko muhunong og sulti ninyo unsay mga sala nga angay likayan arog may impierno mong tanan, bahala na mo diha. Pero samtang buhi patato, ako gimong sultihan, nangilad ng magpuyo-puyo, nga way kasal, ngilad ng magkabit-kabit, ngilad na nga magtipon babay o babay, laki o laki, ngilad ng premarital sex, ngilad ng porn. Apilo ba ko ano sa? Ngilad ng siging inilugay anang yuta, ngilad ng magsigi og paningil anang utang, ngilad ng magbinungulay, ngilad ng maglinibakay, sige jud kog sulti ana, iapil pa man akong ngilad ng magpa-colors buhok, ngilad ng mangiskis kilay, pananghid sa mos Ginoo aron dili mo maimpierno. Mao na siya. Mao niya. Nagkauyon pataron. So ang panag-uyon di ay naghihisgutan sa Ginoo nga challenging kayo kanang magkauyon ta pagpangayo ngadto sa Ginoo sa mga butang nga gusto sa Ginoo nga atong pangayoon. Nya unsa man mga butanga nga gusto sa Ginoo nga atong pangayoon nga haong sa kaayos atong panginahanglan ug kun naa na ning butanga wala ka nang hahanapin pa. Ay unsa man ang butanga be? Okay, ang makatubag, tagaan ako 1,000. Unsang butanga nga angay gid natong pangayoon sa Ginoo nga di gid niya balibaran na kung ihatag na na nimo og imo sa nang pangayoon wala ka nang hahanapin pa. Oh, wa kay bao. Sige pangayo, taga-ikog balay, taga-ikog sakyanan, ignanay balay, Lord padako-dako sa ning balaya. Taga kong trabaho, unanay trabaho, Lord, ma-promote unta ko. Oh, wagi kay ayo. Mangayog bana, nanay bana, Lord, ayo sa nang banang sugaro lang, anong bisyoso man kayo. Ngano di man mo ampo, ngano di man ka mo rosaryo. Ay, ano lang reklamo diha. Ug mangita ka mo ampo, ka mo rosaryo, pari na na, no? Di man gami ka mo rosaryo.
Kung mangita kag suod kay simbahan, pare na. So ayaw kumpiyansa kay basing maari nung kas pare nun. Ayaw na pagsireklamo. So, gayon sa bang butana be nga kanang inig pangayo ginato, wala ka nang hahanapin pa. Oy, matupad ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa. Labaw ni ining tanan, kalipay, kalinaw, kwarta, pagkaon, kauswagan, maing panglawas. Labaw ni ining tanan, mao ang gugma. Gugma. Pangayo sa Ginoo, Lord, makahigugma unta ko. Iglingi ini mo sa imong ugangan nga purtig yung libakraha. Lord, makahigugma unta ko aning animal kung ugangan. Nga ikaw sa naugangan, nasa kay umagad nga sigig ampo nga mamatay na unta ka. Pag-ampo sad nga Lord makadawat unta ko aning animal nga naasawa sa akong anak. Kana pangayuan ng gugma, di ba inighata kana bisag dili pa na mausab ang tao nga imong gihigugma. Malipayon na ka. Basta ka mauna kang muhigugma anang tao nga wa mahigugma nimo. Kana bang makaingon na ka kahit sino ka man, kahit ano pa man ang ginawa mo sa akin, mamahalin kita. Ha. O, sige, ang saman. Nangayo mo ro gugma. So kanay pangayuas Ginoo. Nya kung ikaw bahna og asawa, magkauyon mo pagpangayo og gugma, Lord, maghigugma ayon ta mi sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mobulag kanamo. Nya magkinuptanay mo sa inyong kamot ba, magampo mo kada adlaw, ihatag nas Ginoo dili. Ihatag. Nya nga nagampo mo na. Oy. Ala sige, challenge din ninyo kay duha ra may limit, duha man. Sige, kamo mga magtiayon, sugod karon ha, sugod karon. Kada gid adlaw pag kinuptanay mo sa inyong kamot, katubang pareha atong pagkasal ninyo dinhi ba? Kinuptanay mo sa inyong kamot, unya pangayo din mo Ginoo. Unsa tinyong gisulti anak kana inig kasal? Ay ko ninyo pa repeat kay wala ba jud ko asawa. Ay kamo dia. Kamu sa no, ikaw lang pa dir. Oh, say, labot ako. May mamukupot ko anang Madrid yan. Sige, unsa gina niyo isulti kanang inigkupot sa inyong kamot? Ang nakamemorize na 1 million. Kanang exact words yun. Sa Cebuano, nindot ka na, memorize niya, pwede sa ninyo i-google. Nya, kada dagid adlaw mo na gini buhata karon kay duha gud, duha. Nya, duha na gud mo daan. Sige, unsa man na? Itugot Ginoo nga kami magkahiusa sa kasing-kasing og sa hunahuna, sukad karong adlaw bisan unsay mahitabo, maayo o dautan, sa kahamugaway o kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mobulag kanamo. Nya moingon dayang pare, og ako sinaksihan sa tanan nga ani karon dinhi nagalig-on sa panaad nga inyo karong ginahimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Stipend. Ana din ang pare, stipend. Kamura ba muhatag sa mong 200 wa may ayo. Nya gahikay 200,000 ang ihatag sa pare 200. Di ka mo nagabaan. Kita karon diri love offering na ra bata no atong sakramento love offering. Unsa man ang love offering binay ang ako taon diyan mga frontliners magproblema sila padir unsaon pagsulti kinigingon gid nga pila man di ay pila man bayronon ingon siya. Ambot lang ang akong mga sekretary dali di man sa kamo manabi sa sila. So mao ni ha ang tubag nako inigingon ninyo pila man father ang bunyag, pila man ni among hatagan og magpamisa, pila may hatagan kon magkasal. Ana, unsa may akong ikuan? Unsa may akong itubag ninyo? Ang bayad pinasubay sa gugma, love offering. Nya unsa may meaning anang love offering? Ang labing dakong kantidad nga imong ikahatag sa simbahan. Unsa man ang labing dakong kantidad, ambot lang nimo. Kung unsay sud sa imong pitaka, naa dihay galingkod, naa dihay gasuksok nga 1,500, 150 og 20 og piso. Hay may labing dakong kantidad ana. Ihatag ang 1,000.
Kung naa sa imong kwarta karon, naa ka dihay 100,000, naa kay 50,000, naa kay 25,000, hay bay labing dakong kantidad na 100,000 kanay ihatag. Oh, ano? Labing dakong kantidad, labing nindot nga gasa, kay basi man sa gugma. Gugma man ang gibasihan, love offering. Muna inig kinuptanay nas inyong kamot, bana og asawa, inig pangayo ninyo ani, ang meaning di ay ni ana niingon ka, Lord, sa kasakit og sa kalipay, sa sakit og sa maing panglawas, sa kahamugaway og sa kapitos, higugmaon unta ni nakong akong bana. Yang bana sa ningon, higugmaon unta ni nako akong asawa. Inig pangayo ninyo ana, ihatag ginas Ginoo, bisag naa pa nay kabit, makahigugma na kaana. Bisag sugarol pa na kamao na kang mohigugma. Ngano man inigsugal ana, sakitan ka, ingonin ka sa kasakit ug sa kalipay. Pag uli wa nay kwarta sa kahamugaway ug kapitos. Di ba mo man meaning? For richer or for poorer. Uy, nisuyop man, nangulata pag yun, inka, till death do us part. Part man ako tanan. Di ba? Part man na. Kung sa pa may mong pangitaon, wala ka nang hahanapin pa. Huwag mauna nga niingon si Kristo, kung makasaga ni ang imong isig katao, adtua siya nga kamurang duha. Nganong kamurang mang duha? Kay kinsa tong duha nga magkauyon. Unya kung kamurang duha mo ay magkaistoryahanay, wa gyud kay istoryahan lain, dali kay mo magkauyon. Kanang sigig libak nimo, adtua argo nga kamurang duha. Dad Jollibee nga kanang kuan, produktos Jollibee. Naday mga ontag Jollibee. Ay buutanan nimo day no, imong jud kong gidadaan sa kay kanang nakadungog bangog ko day nga imo kong gilibak. Wa day oy sung tong libak ko taon oy ambi mo Jollibee nga libak ko taon sa mao lagi nakadungog ko ug di sa na siya tinuod. Salamat kaayo ha nya bisan pag magsigi kag libak nako, I love you very much. Nya uli dayon ka bili nimong Jollibee. Unsa may isulti ato siyang silingan, abi ninyo no kana siya una ingon ba ko nga batin kay batasan, uy kidatan ko Jollibee, ano sa buhang ko na wala na ya i-post na yon ang kaning manlilibak kung imong dadag Jollibee maulian. Adili Jollibee, produktos Jollibee, dakag Jollibee dito kadakuan. Kana bang mga produktos Jollibee ba? Ang pasabot lang nako, duula siya nga siya ram usa matud pa ni Kristo ang makamurang duha base sa gugma aron magkauyon mo sa paghigugmaay nya inig kauyon na ninyo ihatag dayon sa Ginoo ang grasya nga gikinahanglan. Muna kamo mga anak, magkauyon mo sa inyong ginikanan basta di na mo magsigig computer. Ngano man ang imong giduol computer naman, duol sa imong papa, duol sa imong mama. Kamusan nga mga managsilingan, di gyud mo magkauyon kung magsigi mo kinuralay. Ablihi ang kural. Nya pagtabok-tabok mo, binaylo ay hatag kag kamunggay, hatag sa siyag manok. Nya sunod adlaw ikanasay hatag niya 5 ka kilong baboy, hatag sa siya nimo og repolyo. Repolyo. No? Ano bang binaylo ay ba? Sunod, hatag kaniya sa imong bana, hatag sa imong asawa. Ana, binaylo ay, hangtod ang pari, mo apil. Nanindog tayo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamton sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, nikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, minsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen.
Mga igsoon, pinaagi sa iyang grasya, gitigom kita ni Kristo diha sa iyang ngalan, isip usa ka simbahan. Malaumon kitang mudangot kaniya sa mapaubsanon ug mahigugmaong paagi sa pag-ingon, Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga sakop sa simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, magalakaw diha sa kahiusahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga tahuron sa mga pangulo sa kanasuran, ang mga tawhanong katungod ug likayan nila ang pagsumpo o pagsakit niini. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 virus, makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kaduganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahumanunta sumala sa atong giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa kanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay mahinluan o maandam alang sa ilang walay katapusang pagpakiguban kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ginoong Dios, among Amahan, itugot ang mga pag-ampo sa imong katawhan nga nagkatigom karon, kay amo kining gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo ingkang sa imong mga kamot, alang sa pagday paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan at tibok niyang santos na simbahan. O Dios, sa kalinaw ug gugma, himoa kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug ataro.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit kaysa pagpakasala sa imong mga anak o pagpahilayo nila sa imong panaghigalaay. Imo silang gibalik pagpakighiusa kanimo pinaagi sa dugo sa imong anak o sa gahom sa Espiritu Santo. Imo silang gihiusa ngadto sa pagkaimo nga simbahan aron mausa sila sama kanimo Amahan nga usa ikaw uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo. Imo silang gitawag aron maimong katawhan nga magdaig sa imong kaalam diha sa tanan mong mga buhat. Imo silang gihimo nga lawas ni Kristo og templo sa Espiritu Santo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon og sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa wayhuno nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik namin. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya
gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong na Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilid ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo, ipakita ta ang pag-inig sa unay. With you, peace with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na gawagtang sa mga sala sa kalibutan, patagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko may kalawat kanimo ang panipamulong lamang ug mamaayo. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong o imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon o sa kinabuhi. Kininggasa sa imong anak, magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos, among Amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok ni ining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahasan sa pagtuon, sa kinaiya nining maong virus, ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, na mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini ang magipangayo pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manlingkod Palihog. Mga igsoon, usa sa nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kalipay. Kanabang kalipay nga makaingon kang wala kanang hahanapin pa. Niya unsaon man, maningkamot lang kitang magkauyon labing minus ang duha. Nga na gid ha, gamita gyud ang sa tinga na to, gugma. Duola nga kamurang duha. Nakaroon tagaan ta mo og update sa dili pa nga tong update ato sang pasalamatan ang mga taong nag-alagad nato karon, ang ato mga frontliners diha nga mao sad ang ato mga lay ministers, ang atong choir, ang atong lector, ang atong mga love offering assistants, ang naglimpyo niining simbahan nato, ang atong mga personnel dinhi, ang atong sakristan ug ang atong deacon nga si Reverend Leo Lo Archie. Kanilang tanan atong hatag masipang pakpak. Apil sa des atong pasalamatan, malimtan ra bagini nako ngato sa mga barangay officials, barangay tanods nga nagmanage sa atong parking dias gawas. Ato sa silang tagaag masipang pakpak. Salamat kayo. Si Reverend Leo sa ako nang ikaingon ordinahanan ni siya pagka pari karong September 17. So kaning Domingo ha, second to the last Sunday before sa iyang ordination. So padayon tang magampo niya
Nya sag naa pa sa ganahan ninyong muhatag niya sa mga financial assistance, pwede gihapon mong makatunol niya. Iagi lang sa atong opisina or diretso niya or inyong iagi nako aron akong kuhaan daan. So, update. Ang atong gipamaligya nga slots sa bangko para sa atong bagong lingkuranan nga 500 slots tag 5,000 ang usa. Ang ato nang nabaligya as of today, as of today, ang atong naihap 610 na ang nahalin. So, naka-additional kita. Anyway, rosary beads man So, pila naman ka misteryohan atong nahuman. Kung ano man ka misteryo, kanang nahog naman ni 12. So, na-round na nato, nakahurot na ta sa tulo ka misteryohan 3 times, 4 ka mysteries man na. Joyful, light, sorrowful, o glorious. Nya, nahuman na nato, katulo. O nya, dayon, nanay 10 para na sa joyful mystery. Ato ning gitawag og the Rosary of Generosity. Kada ni muhatag na akay usa ka bead sa Hail Mary diya sa Rosary. Pero akong ipahibalo karon nga mao na ni ang last day nga manawata. Last day. Nya daghan pa man ko mga ilang kog sorry no, daghan pa kog wa mabasa, wa ma-account na sa akong messenger kay tungod lagi ka busy kayo. Ako pa yung magsigig libot-libot diri pag-manage sa itong project. Gahapon, celebration nato. So, doon na pa dito yung mga siguro, mga 100 ka pin, almost 200 ka mga messages nga upan ako nabasa. So, pasaylo ako ninyo, ako ng pamuwawan karong gabi, hangtod og mas kadlawon, di ko matog, suyupan ni nakog maayong drugas, aron dili ko duka. Ako ginambasahon, we will account everything. Nya katong naso diha sa messenger, apil to sa atong mga Rosary of Generosity. Parihara mo grasya nga madawat. So salamat kayo. Nakapanghatag pud tagahapon og mga bugas nga tag 5 ka kilo og 3 ka latang sardinas pinaagis pagtabang sa atong mga lay ministers. Nakapanghatag tag mga 800 ka mga families. Nya naapatay hataganan nga mga around 200 families. So naatay mga 1,000 gyud nga atong ipanghatag. So praise the Lord aning atong grasya. Update sa mga kwartang atong nadawat, donations para sa atong project. As of yesterday, September 5, gikan adtong March 20, ang ato ng mga donations nga nadawat para sa atong project ning abot na og 12,527,835.62 centavos. So karong since last week hangtod karon pila naman ni nakadawat tag mga 2 million nga donations. So pero ato na sang giurot og gasto. Ang ato sa total disbursements as of yesterday ning abot pod og 10,372,840.50 centavos. So natay sobra nga mga 2,154,995.12 centavos para sa atong mga projects. Nga naaman tay mga gi-expect nga mga pledges nga wala pa nato madawat, mitotal pa pud ni ang mga pledges nga wa pa madawat og 1,166,896.70. So kung madawat ni nato tanan, ang ato untang kwarta moabot unta para sa project og 3,321,891.82 centavos. Yang ato mga gastuhanan katong determined og ang atong gitawag og kaning estimated mo total pod siya og 4,827,807. So ang atong short na lang ang ato pang short na kwarta nga wala pay allocation naa pa sa 1,500,000.
Gamay na lang. Last week, 2 million man to. Muna, mangita na sa miglaing project, aron mo dako na po ning. Kamu bagi kapoy naman na inyong mga naong, mura magawa na mo yung gana. Wapa mo, wana mo ganahin mo donate. Sige, mamahuway ta ha, human ani, mamahuway ta. Niya ako, mga iko ninyo, sorry ha, miyakol pa. Tungod sa akong kakuwang sa kasinatian, ang atong gibutang nga granite sa atong atubangan, nasayop pag-polish. Nas-damage siya. Niya, irreversible. So, atong ilisan. Ilisan lagi. Niya atong paningkamutan nga masave pa siya. Niya ato na lang ng ikat. Ibili nato ang 40 by 40. Niya kinsa tong ganahan nga mogamit og granite. Di na mo tagaan. Joke. Pwede rasan mong tagaan. So, gamito nato sa other buildings nga atong tukuron puhon. Magamit ra na siya. Niya ato ning ilisan o kaning bag-o kay na damage gyud siya, no? Niya sa ilo alang ni this is a learning experience. Karon ako nakasabot unsay nature o unsay kanindot o kadelikado di ay sa pinakanindot. Kanabitang pinakanindot, no? Mo sa nay the most delicate. Ang pinakanindot nga gasas Ginoo nako ang akong pagkapari. Mao sa ni pinakadelikado gamayng sitiat yabugin ni tanan. Oh. Lagi. Unsa may pinakanindot sa inyong balay, di ba kanang inyong mga kristal, unsa ba kana mga nindot ba mga bildo-bildo ba nindot na damage, di ba kagay gina. Mao na magamping tas pinakanindot nya ang akong lesson niini nga kinahanglan kitang mangutana og ekspertong tinud-anay. Dili lang bana-bana. Kanigod nahog mo nig bana-bana. So eksperto gyud. So karon ato na ning gipastadihan og mga eksperto inakog masayop pagani mo kamong tanan ang maimpierno. Di na ko mangilabot. So ha, sorry kayo ha, pero we will correct. We will make it more beautiful. Sige. Bahala naglagot mo diya. Sige, manindog na tayo. By the way, karong Martes, mao ang birthday ni Mama Mary. Yes, September 8. Ang atong activity, kay limited man ta karon, ang ato lang activity, doon na tayo Holy Rosary, nga biblical base, o niya kantada, ang atong choir, kanang nasbabaw, mo na akong gihangyo nga pakantahon, o mamalibad, maimpierno. Alas 5 ta magsugod sa buntag. Nya motapos na siya sa misa sa alas 6, human sa misa sa alas 6, natay tribute to Mama Mary, pagdamog sa inyong mada nga para ihatag ni Mama Mary, nga ato sang ipanghatag sa atong isig katawo. Makwarta man, mabundles of joy, flowers, or whatever gift nga mapahimuslan sa atong simbahan. Dadaan ninyo, maghatag-tag tribute to Mama Mary, ana nga maong misa sa alas 6, Unyas Martes, pero sugda na sa kantada biblical base nga rosary at 5 o'clock, and you are all invited. Nya kamong dili makatambong, diha na lang mo tan-aw sa atong YouTube channel. Kay ato sa nang ipa-cover sa atong YouTube ang rosary ug ang misa. Aron maka-appeal gyud og naay gustong mo appeal sa rosary ug sa misa. Isip tribute nato ni Mama Mary sa iyang birthday. Pila na may edad ni Mama Mary karon? Secret assignment. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, atong dado ng kalinaw ni Kristo. Salamat